guys, nga namin karon sa merkado no. So mosulot mi karon speed sa ilang merkado. Napami sa gawa sa parkingan. So let's go. Ilang kilo sa saging di ka? 40. Bayulit. Tamis na ka? Ilang kilo ning kamote? 50 kilo ning kamote? Walay bukbok. Ginagawa mo. Yan ang inyong kanang. Sige, tagay mo yan ni Vic. Panghatag mo ka rin. Okay. Na kay saking nga kanang murag ginog-ginog na, kalabangan by Friday magamit. Asa? Hilog na siya Friday. My God, gagagmay. May nagkasag ba ay. Wala bang So, kamuti na lang sa guys. Guys, ilang kamuti tag 50 ang kilo no? 50 ang kilo no? Mahal dahil. Kasi may mas barato dahil. ato sa carbon. Carbon ka no? No, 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 no. So, gikan ni sa carbon, gi-deliver diri. Okay. So, then, okay. So, wala na kayo lang gwapa diha nga kamuti. Wala na siya sir. Muna lang dyan okay. So, nindot ilang kamuti guys, kay kuhan ko no. Pati ang gawa. Bajulite. Bajulite ni guys, bajulite. Puti yang panit, pero sa sulod, bajulite. Okay kayo. Shout out day ko ni Roslyn guys no, unsa ning tindahan diri? Bye. Bye. Okay. Thank you. Papayas. Uy, papayas. Guys, okay ra ni? Papayas. Okay ra. Ha? Asa? Asa yung Amerikana bi? Hala, mimbot ko dyan guys. Isa na lang ka po? Guys! Iyok! Ginagawa mo. Sorry! Naman naman. Naman naman. Hala no? Sabi ko siya kay kanang kan. Bisaya ni, Bisaya. Bisaya. Nindot unta no, pero isa ra ka buok. Hindi man bahay na ganito sa. So tag pila man eh? 30 kilo. 30 ang kilo nga kapayas Bisaya. Wa mo Bisaya akon kapayas ng English. Wala ko. Iningus tayo. Asa, ito nito napita. So okay. Sige, kinin na lang akong testingan. Lami pa. Okay guys, atong paliton to siya guys. Bisag isa ra ka buok, binugtong. Among paliton. Pila na? 30. Okay, na nami kapayas guys. Magkatilaw sa pa sa pagbalik-balik mo rin sa amo. Kada ba? Ano ni kapayas. Saya sir. Napakoy pangutana nay. Ano man? Nganong gingan man nigdaan bantayan dere? Unsa may istorya ninyo dere sa daan bantayan? Bantayan? Oh. Ang tao bantayan mo brag istorya. No brag story. Ang dang di. Mao nang gingan sa daan bantayan. Ang dang istorya balik-balikon. Oh. Ang istorya balik-balikon. Mao gingan sa daan bantayan. Wow. Nandang. Oh, dito na. Tumtok lang na. A few moments later. Okay, so unsa tay mo ingon? Nindot siya liguon para mahinog, di ba? Oh, di ba siya nindot siya smile. So dali ra mahinog iyang saging kay promise gid ni mama. Okay. Promise? Yes, na yes gid na. So nakadiri nakita ka nako. So kung di na mahinog by Friday, okay, sige. Pita tagay ko kanang kandi nindot. By Friday. Okay. So kinsa may pangalan na to man? Sabi na to, baligya sa wengan. Yeah, pero saging ang namaligya ang pangalan kinsa man ma'am?
Rosalinda. Wow, Rosalinda guys, si Rosalinda de guys. Ano lang sa'yo, Mone. joke ka na. Joke ra di ay. Melissa. Okay. Si Melissa day guys no. So nangalyas ito siya ganina. Okay. Kabalo siya. Si Melissa guys no. Vlog ko no. Ha? Lisa. Ay Lisa day guys. Okay. So mga gwapa din mga babae diri sa kon guys no sa Daan Bantayan. This is my first time here. Yeah, ang sabi. Dili nindot siya ang saging. Ilang ka kilo sir mo sir? Okay, pila na. Ha? Asa? Palabngaan. Nice. Palabngaan. Palabngaan, guys. Palabngaan. Ligoon pa ni, mahinog yun siya by Friday. Oh, magini kaligo. Pilok. Ligoon lagi ta na. Kung Dapat gusto ka. ligoon gid siya. So guys, na technique na sa saging no nga pwede ni mo hinog dayon. Ligoon gina siya. Ligoon, dili sabnan. Siya mag-shampoohan, okay ra. Kaliyo, gwapo kayo. Gwapo sir, Asa ka gwapo ning nag-video nimo? Gwapo kay ka sir. Okay kayo. Oh my god. Wow. Palit, utang palit. Gwapo kay sir. Gwapa. Imagine mo gwapa bitaw siya, o gwapo din siya. Okay, so nakapahinog? Moni ang pagpahinog sa saging. So naamoy gibutang ana or wala lang? Tubig? Ha? Ana di mo gibutang ana muriatik. Oh, unsa di ay? Pagpahinog gid sa saging. Taga diri jud mo ma'am? Yes, there is it. Laking Pagkaasa di ikas Dan Bantayan nagpalimos mo nang nakakwarta mi mo nang gipalit diya karon og saging. 40 ko na sir. Okay, sige. Paliw ko. So kwarta. Okay. So taga Daan Bantayan gyud ka Lisa no? Nganong ginganlan man ig Daan Bantayan diri unsa may istorya ni? Kamo kabalo? Nganong Daan Bantayan siya? Madaan sa mga tao sa What? Daan ang mga tao, mga gwapa ang mga tao diri. Ang mga gwapa mo babae diri, di ba? Pila na yung anak nimo, Ma'am Lisa? ay lag ano man sir ang sir. Ha? No, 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 Ngigo di kayo mong pares ha? Upat naman? Pero di murag di may bawan no. Murag di may bawan. Hindi, mahalata eh. So guys, one na guys. Hey, what's up guys? 40 to 40 ra guys. Salamat kanyo guys. Bye-bye.